Ngayong udto, Mayor Songoy. Ako na, gisakitan ko sa inyong pamulong. Gikasakit sa mga miyembro sa nagkadayang grupo o tribo sa Davao del Norte ang ilang nadungog nga gitawag silang mga tamad ni Tagum City Mayor Ray Uy. Ay karang mga lumad diya, sa pagdo ka tuig, mga tapulan man na. Nagkawin ko na silang lugar. Sumala ni Bay Pilar Libayaw nga kani mayor sa munisipyo sa Talaingon. Sakit alang kanilang nga tawagon silang tamad sa taw nga wa man lang nakahatag og bugas kanila. Nga nung i-apil man may ang talaingon nga tapuran, magkaingon kag tapuran, adlaw-adlaw min na ngayon sa imo. Ayaw pag-ana, maalpas gobernur, ubahid. Kay doon na pa'y pagsuportas mga lumad, ikaw, asa man. Wala kay suportas sa amo Kagahapon, nagpulong ang mga tribal leaders sa Davao del Norte gikan sa 5 ka mga lungsod ug usa ka syudad ug pinagi sa usa ka tulo ka pahina nga resolusyon. Gideklara si Mayor Ray Uy nga persona non grata o dili na gustong makita sa ilang mga komunidad. Sumala ni Dato Angelito Umos. Dunay statement ni Mayor Ray Oy nga dili maayo magibuhian ano namang sa pagdaot sa tribo nga tumindog din mismo sa Davao del Norte. Sama pananglitan sa pagtingog sa namo nga mga tapunan. Una sa tanan marami makayo bugas sa iyaha. O gani kayo ha, rason mauwa ang pagkamay sa tribo usa ka pagkamay sa among dignidad. Ang dignidad sa gawing hatag kanamo dili namang dignidad sa ordinaryo kundi hinatak kini sa magbabayad at kiniin nga sama sa imahe sa atong manluluwas sa imahe sa atong Ginoong Jesucristo. So ang tao malaan. Kung tungod niya na wala sa tingkang mga mas tamas, mga tao, di ka ang mga insik man, Amerikano malukun sa iha, dili nila katungod sa pagkamay, kanamong katumindo, dili sa tribo sa Davao del Norte. Narot pa niya itong Abril Crisi, kadil adunay among paratigon din ang namang pagsuporta sa among mahal na gobernador Edwin ay Kuya Kubahid din nanihuha kami sa paghatag kaniya sibot sa proteksyon sa bidangatan sa among mahal na gobernador kanili na mo ito butong kaysa sa katao na puutan nakatubag sa among panginahanglan o sukat sa kanang gobernador ng biagi ni sa Davao del Norte, dili na may kumpara si Kuya Edwin Kubahid, yun sa kami pagtabang, yun sa kami pagmahal. Ang mga tribal leaders gikan sa lungsod sa Talaingod, Kapalong, New Corilla, San Isidro, Santo Tomas ug Tagum City mipasakaw og usa ka resolusyon nga nagbutyag nga sakit kanila nga tawgong mga tamad sa mga tawo nga wala man lang kailan nila. Sumala ni board member Ariel Macla, ang Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative sa Davao del Norte, nga ilang nakuha no audio message nga nagyawyaw si Mayor Uy ug gitawag silang mga tapulan. Sa kayutaan sa nasod. Kini nga kamatuoran angay nga mahibaluan sa bisan kinsa ug himuong masihan aron magbaton og respeto alang sa katawang publiko. Hinaot ako na mahimat ngon si Mayor Uy sa iyahang mga gipagsulti o ginanalig siya mangayo pasaylo sa katawang tribo sa Davao del Norte ug uban pa nasakitan ng mga tribo sa bisan asang parte sa kalibutan. Sakit ang mga pulong, sumala ni Davao del Norte Tribal Chieftain Arturo Davao. Resolution declaring Ray Oy City Mayor of Tagum as personal grata or discriminating against indigenous cultural communities, indigenous peoples, ICCIP. Kaning isa, duha ka gihimo na mo nga resolution declaring the acting governor Carlo Uyoy as personal grata for his inaction of accusations to the discriminatory utterances or Mayor Ray T. Uy of Tagum City and the indigenous cultural communities, indigenous peoples, ICCIP. So, mga rin akong i-deklara karong adlaw, among i-impire sa
Kurte kanya mo ang resolusyon. Salamat. Sumala sa grupo, wala sa posisyon si Mayor Uy nga manamas-tamas kanila o kinisupak sa batakang balaod o sa ilang mga katungod, isip tao og supak sa balaod nga gilatid sa 1987 Constitution o sa Republic Act 8371 o nailhan nga Indigenous Peoples' Rights Act kun IPRA. Ilabi na sa Section 31 nga dunay kalambigitin sa Section 5 ug Section 3 sa Implementing Rules and Regulation. Ang resolusyon itunol nila sa Office of the President, Office of the National Commission on Indigenous Peoples Chairperson Jennifer Pialas ug DILG Secretary Benhur Abalos. Among gisulayan og tawag si Mayor Uy ug Acting Governor De Carlo Uyuy. Apan dili na mo sila makontak aron kuhaan sa ilang pahayag kabahin sa issue. Naputos na og kahugaw sa politika ang Davao del Norte. Sugod nga gipakanaog ang 60 days preventive suspension batok ni Governor Hubahib niadtong Abril 11. Daghan na ang mga panghitabo. Gipangbalhin na ang pipila ka mga appointed officials sa ilang mga pwesto. Ang mga tawo mibarog kilid sa ilang piniling lideres ug hinay-hinay nga nabahin ang katawhan. Taliwala niini, walay ni bisan kinsa ang pwedeng moyatak sa tawhanong katungod sa usa ka tawo tungod kay ang tawhanong katungod anaa nagibitbit sa usa ka nilalang sa dihang gipakataw siya sa kalibutan. Human rights is the fundamental right for every human in this world. Ug ang tawhanong katungod kanunay panalipdan sa tanang balaod sa tibuok kalibutan. Ug walay ni bisan kinsa nga gituhutan nga moyatak niini. Edith Kaluwayan, News 10 Philippines. Stay safe.